Bye-bye, Jo Mandaya Vlog. Welcome to my channel. Nagkita na punta o nakabati na punta sa aton nga mga gagmay nga mga makatabang sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Sa karon daghan man tag mga problema nga di nato kaya masulbaran kag ato kining iampo sa kaytas-an nga masulbad ug buligan ta niya. Labi na karon sa akon nga kinabuhi, kinahanglanon ko gyud ang pinansyal kay nga aman exam na pod sa akong anak. Dili ra ba gamay akong pangitaon ug wala ako'y mahimo kundi magtawag lang kaniya og mangayog bulig. Wala siya nagapabaya kanato. May mga milagro siya nga pagahimuon. Bisan unsa pa nato kakayod sa atong panginabuhi kung walay bulig gikan kaniya, wala gyapon tay mahimo. Mawala ang tanan, di ba atong naobserbahan nga bisan unsa nga mata nga atong panginabuhi pangwarta dali lang mahanaw kay tungod wala nato natarong ug wala nato nahan-ay ang tanan ug dili gikan kaniya ang aton nga panginahanglanon nga siya gid ang aton nga pangayo ag bulig. Wala kita sarang mahimo kundi mangayo ta og bulig gikan kaniya kay naa ang tanan kaniya. Bisan unsa ang atong pangayoon ug mangayo kita ato lang kanang isalig ug atong lauman nga ara ginahatag sa Ginoo ug atong pasalamatan kay daghang matang atong ginapangayo nga wala niya gihatag kay tungod siguro dili kini kinasingkasing ug taphaw lang ang aton nga pagsalig kaniya. Tama man kay igsuonan, wala kitay sarang mahimo diri sa kalibutan. Ang atong kusog atong ginapangayo sa adlaw-adlaw kay mao kini ang atong kapital. Labi na sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi, ang Ginoo atong pangayoon nga magauban kanato sa tanang adlaw, sa tanang oras nga makauli kita og safety. Labi na kanako adlaw gabi ga-travel sa adlaw-adlaw ginapangayo ko nga maayo ang Dios akong kinabuhi bisan pa man sa akon nga kakulangon sa mga unsay mga matang dinhi sa kalibutan. Labi na sa karon na busy kita sa atong pagpanginabuhi sa pagpangita og kwarta. Di nato kalimtan ang Dios atong kinabuhi. Isipon ta kung wala siya wa kitay mahimo. Ug salamat ka Jo Mandaya Vlog kamo ara kanunay nagasuporta kanako. Like, share and subscribe. Salamat sa inyo ug panahon nga may ara kita makagain kita niini atong ginahimo laomi nga i-share ko kana kaninyo. Ug sa karon wala pa man kitay mahimo kay nagaabot pa ta sa will of God. Akon ginapangayo nga unsay akong maabtan nyo man. Salamat sa inyong pagpalo, like, share, subscribe. God bless sa inyong tanan ug dili lang sa akong pamilya, nanghinatap ko sa inyong pamilya nga maayo ug ang Ginoo nagauban. Tagaan kamo og maayo nga panglawas adlaw-adlaw aron makapanginabuhi tag adlaw-adlaw man sa atong pagkaon, makapakal kita. Labi na sa kalisod ug krisis, wala kitay mahimo kundi tawgon ta ang Dios. Siya maayo, nagahigugma siya kanato. Dili nato paglipatan, magasimba kita, magahinulsol sa atong kasalanan. Labi na sa karong panahon di nato may bal-an kung unsay mga matang nga ihatag sa atong kalibutan, labi na ang mga katalagman. Ang Dios nakaibalo kung unsay aton nga mahimo, kung unsay ihatag niya kanato atong pasalamatan ug atong iampo ang tanan nga siya magatubag. Ug bye-bye ug nasayod ako. Ang Ginoo magabless ug magatubag sa inyong mga panginahanglan karon. Tuhoy, laomi, pasalamati nga iyang gihatag kana. Ug atong una sa tanan ang atong ginhawa dako na kaya ng regalo kanato aron kita magpadayon pagpanginabuhi kauban sa atong pamilya. Bye bye, God bless you. Nasayod ako nga ara kamo sa oras ato ang nagkinahanglan ako og mga kauban sa pag-ampo ug sa among mga warrior prayers. Kami nagaampo kaninyo sa tanan. Maayong hapon
og maayong panglawas. God bless. Goodbye. Jo Mandaya Vlog. I love you all. In Jesus' name. Hallelujah. Amen.